Shout out. Thank you. This is ARLEE Brothers. Ayaw bayag kalimot, angay kagyud maning kamot, para sa imo ha nga kaugmaon mag-study ka. Ang teacher nimo wala magkulang, bisan close ang eskwelahan, ug sa mga module kamo gihatagan, dapat anseran. Ang nanay mo karon nagniwang sa mga module pagkadaghan, unya ikaw wala gayoy pakialam, mag-study ka. Mag-study ka, mag-study ka, mag-study ka. Kanunay ka sa kompyuteran, ikaw adyo'y makatunan, basig magmahay ka kung di makahuman sa pag-eskwela. Imong grado tan-awa, imong nanay perting guula, ayaw pakyasa ilang mga pangandoy nga makatapos ka. Mag-study ka, mag-study ka, mag-study ka. Imong grado tan-awa, imong nanay perting gugula, ayaw pakyasa ilang mga pangandoy nga makatapos ka. Mag-study ka, mag-study ka, mag-study ka. Para di ka magmahay sa ulahin. Thank you.